Asa mo kita kahoy ini ako. Kani. Kaya ka bali uni. Tahon Perinjo, Perinjar. Saman. Ako'y nabinan sa kong lolo kabilidad. What? Oh, sa kabilidad po. Karang mga kahoy lagi, ako na kanaos kong agta ko. Pag, abali na. Lagi. Kani. Bantog ang agtang lapad Pasig na kay kanang mga Lahat yung ko'y abilidad, ibinan sa kong lolo. Lagi. ay bantog ra lapad imong. Akala mo ikunita, sa pulan sa agta be. Balik ako na. Lagi. Kaya ani kahoy. Sige, iyon ang kamera. Sige, nyara. Dada. Ito ba? Sa pulan. Ano ha? Baigo. Dari orasyon. Ana de. Di mo silbi kong orasyon eh. Kanan to na. Kakapi kita mo to? Nah. Isa pa. Ito na dire ba? Isa pa. Grabe. Tiraw. Grabe. Ay orasyon eh. Grabe pinta kay basing mga kwanta na ako. Grabe. Grabe. Basta ba? Isa pa. Grabe pre. Basta. Nung saro mo na pre. Isa pa. Kani isa. ikaw na di mo silbi ni ugnay kalaban ni. Ay orasyon. Ako na bilas kong Suso, ulo. kamot pagi ana. Balik na eh. Wala na. Isa pa. Grabe no. Karan ako. Grabe. May ni ipalabas na to. Dako pa dako pa. Ako pwede mo gusto? Pwede. Grabe. Pwede pista-pista dito sa kanang ni Pisay mga anak palabas dito sa mga lugar. Palabas yung Sus. Grabe. Balik niya po. Isa pa. Atay kasi bini. Ay kani siya, silbi ni. Revision tani siya okay ni. Isa pa? Dito kay na may premium dito. Pwede siguro no. Na may premium So magpa-premium pre sa mong barangay pre. Sugot ko. Tila may kuan ni. Tila may mo ano. Bisag pila. Napo mo na may mukuan po dito po, mubangga siya po. Bisag pila. Ano po yung baga dito? Na. Bisag kini. Bisag kini. Tistagan ko rin. Balik na. Abot ka kaya baru ito siya. Ako dito. Bisag dako kayo. Ayaw lang kayo. Kaya dako rin po kayo ni. Karang mag-inali ka dako. Ako, Testingan. Kuha dito. Na, testingan na to. Matay ni tuko mo siya sa istorya nga. Sino ang ramto ko pa? Kaya, balik naman ni Daan. Tinuod sa dako, balik ko rin, di ko silbi. Asal mo nga. Asa mo kita kahoy ini ako. Kani. Kaya ka bali uni. Tara awon grabe kamu to oy. Balik ko niya to kana. Balik yun niya. Di ko ato bag mo nang balik mo niya. Ako na patisting sa ha. Testing na ha. Testing na to lagi kani kay wa na di balik ni. Kuan. De, tanaw na to. Kani iwa di balik oh. Ben. Sana na dala dito. Asa naman to? Wala, wala. Hala, ato ipagkatagulilong day. Ay, tagulilong to na. Grabe, bali yung mga kahoy niya karon kalit ko wala. Ano din ako ikono, Gib? Asa na matutura ako? Saan? Wala dito. Sa Omicron. Asa naman to? At mo kaya dito na ka? Wala ko to. Silbi to. Tata mo mahuli ta? Wala lagi. Tara, ulita.